Hallelujah. Salamat sa ating magkasama muli. Wikikiw! 200. Praise the Lord. Praise the Lord. Alright. Kisa una. Jack and Poy. Ayo gunting na to pero may maradugin mo mo. What di go ya? No camera tricks. Oh, 41 minutes. Uy, banga guni mo. 41 minutes. 48 seconds. Ay, di day. 41 minutes. 48 na. Ako na sad. Okay. Shout out to viewer, uy. Mister. Shout out ako ni Master. Hi, Master. Ako na sad. Paulo. Ay sa tayo. Ay sa. Oh, na time. Go. Hi, Peter. Tama sa ko. Hello. Please like and subscribe. Like and subscribe. Ay, mag-break sa ta para makakuan ka. Makaginawa ka ba? Makaginawa sa Pamati. Kung gusto mo apply sa mong page, basta mo gan Resume. Invite clearance. clearance. SWAT clearance. PDA clearance. Gan. Magdamo ka ng quarantine pass. Alright! Painomdom sa Painomdom. mga plautog. Robust dietary supplement for men. Sabi nila, ang tunay na lalaki. Ang ato na sa kuan nun. Panyawan Herbal Capsule. Ano na kini nagkadiyang? Alright! Unsa mugis man siya. Mugis. Kuan para makari siya. Mo Budong ni kag 5. Budong ni kag 5 para makari ka. Alright! Guys, nibalik na mong sounds. Hallelujah! another 6 viewers na. Another 6 viewers. Salamat na tayo'y magkasama muli. Salamat na daming nagkalat sa tuwing kasiyahan. Oh yeah! Go to the street. Tayo ang magkasama muli. Salamat sa pag-iyaw mo sa dating araw. Sa mahal na mamis ang malungkot kadigdigan. Tunay na kaibig. Salamat sa alright! Ato sa ibutang sa ilang ang mga nagsuporta na to. Mark Si Mark NCAA. Soryaga. Si NCAA. Di magduwa sa Tagaw kay Kantagaw. Yes! Wow! 7.5 Right! Radio. 69 Right! 69 Alright! Sa di pa ta mo balik sa atong games, makuan sa taga ng mga pangpatay sa manok. Na baboy.
Shout out Wigner. Guys, kailang Gesano Plan Mall. Shopping to the max. Shopping to the max. Shopping to the max. Di mahalin ang TV kasi sayaw di sila. Alright. Comment mine ang mapilian nga pangan Pamain. para kamo na murag para inyuhan na dyan ni ang among premyo. Let's start the game. Tududut. Yun ni gilabyan si Maria Monica Maka. Hey! Congratulations. Comment mine sa napilian Pamain, si pamain Buwas po. Angele Makabale. Pamain. The game begins in 3, 2, 1. Ayun guys. Tanaw lang mo, tanaw. Congratulations! Yonita Kawasa! Kuko ni Melon. Make a song. Let's all join and sing along. Ring, me, chamin. 1, 2, 3, go! Mark Soriaga! Congratulations! Panalo ka na. 10 pesos! 10 pesos. Hala, na-copyright. Uy, sa ato sa YouTube eh, nag-play og iya ha. Hala, live video mo. Uy, sorry, wait. Lupi, ha, uy. Uy, sa na sa YouTube eh. Ni-play og iya ha. Hala, Hala. sa dito sa YouTube kay ni-play og iya ha. Mo to, na-copyright. Sorry juga mga guys. Wa mo hindi mo kantahi good. Okay guys, sorry juga mga guys. Na kami na copyright. Na disban mi sa mga na Facebook. Daan mo na rin. Kami wala si Premier. Nalimot sa mga daon. Kinsa to. Okay, guys, Sa- balik na mo ba? Balik na mo ba? Bakit mo og na kay naka-copyright sa dito sa YouTube kay nag-play og iya nga way pananghid. Mga alam pasensya. Pasensya ninyo.